usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Karon nga Biyernes, Pizza 5 sa buwan sa Abril 2024. Sa ngan sa kong partner nga si Manny de los Santos Rabacal, ako yung alagad sa kahanginan Malu Inocando Tabar, ubanik ko sa itong programang Hello Cebu, maayong buntag Pinoy nining adlaw Biyernes. First Friday, Ferds, no? First Friday of the month. O, mag-ready na si Ferdy Kibao, nanggit ko kay mag-lector ba yan siya, no? So, siya'y mubasa o niya mo ng muragbiyaan de ko niya din yung signal. So, remember, it's First Friday at last tumbalang bata, Senyor Santo Niño o niya, unang Biyernes pagyud sa buwan. So, palihog manimbata karong adlawa kay it's a Friday and a First Friday pagyud. Of course, sama sa naanda na itong ipadangat, kining atong front pages sa mga pamantalaang lokal o nasyonal atong sugdan sa Sunstar Daily. Sa Sunstar Daily, as MCWD production drops, limited to no water supply. Sa super balita sa Sunstar, duha patay, lima angol sa aksidente. Sa The Freeman, to address extreme heat, morning classes only. Sa Banat News, sa The Freeman, black taxi, gidarog truck, driver tipik. Sa Philippine Daily Inquirer, Kibuloy still elusive. PNP warns protectors. Sa Philippine Star, BBM wants holistic plan to solve Metro Manila traffic woes. Sa Manila Bulletin, heat wave affecting 2.4 million students. Ug sa Tempo, Davao cops hunt down Kibuloy. Maugatong front pages sa mga pamantalaang lokal o nasyonal. Sa among pagbalik, amoy padangat kaninyo mga balita nga nahipos sa itong kaubanan sa CCTN News and Public Affairs Team. Please stand by. Hello, Cebu. Maayong buntag, Pinoy. Maayong buntag, Pinoy. Maayong buntag, Pinoy. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Kaniadto nga wala pa akong magamit ug koy sakit akong tuhod, i-blackout nako. Akong mga lutaha, no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mukaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no. Mag-blackout ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahi na akong blackout kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot ta ang resulta. Dagang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy herbal capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation.
Mabuhay! Isang malaking karangalan po ang makaharap ang isa sa pinakamatapang, the most bemedaled soldier. Do you know why you are still alive? Meron pa siguro tayong mission. Pag binabalikan niyo po ang iyong military career, ano po yung toughest battle? Then and now, takot kayo mamatay? Handa ako. Manong Ariel, kayo po ang the push-up man. Sa atong mga balita. Nagunas itong mga balita karong buntaga, Konsehal Pastor June Alcover miauhag sa Pangulo sa Cebu City Agriculture Department sa pagkanaog sa katungdanan aron mahulipan. Matod sa konsehal, nga walay nahimo sa problema sa tubig sa mga mag-uuma sa kabukiran sa syudad, taliwa na ining nasinati nga grabing kainit sa panahon. Ang kasayuran, ihatod ni Cherisa May Uy.
Gisugyot karon ni Cebu City Councilor Pastor John Alcover nga ilisan og pakanaugon sa pwesto si Cebu City Agriculture Head Engineer Joey Baclayon sa pagdumala sa City Agriculture Department. Kinuman sa palpak nga pagdumala sa CAD, ilabi na sa paghatag og igo nga suporta ngadto sa mga mag-uuma subay sa nasinating kahuwawa tungod sa El Nino. Pasabot pa ni Alcover nga wala siya makauyon o wala siya makontento sa pagpasabot ni Baclayon ato sa executive session kagahapon sa buntag kalabot sa short o long-term solution sa gatubang nga grabing kahuwaw sa Sugbo. Kaing revealing situation na ato na kaingon nga palpak ang City Agriculture Department sa papangalagad sa katawan, mao ang wa magamit ang kinatibukang budget alang sa mga mag-uma sa mga gintuig. Sa atong natuki, atol sa executive session, gilingog-lingugan ra ang mga request sa mga mag-uma. Kaya ilaon ta kining gamiton karon sa El Nino. Idugang niya nga doon ang request ang mga nagkalain-laing grupo ng mga mag-uuma sa bukid sa syudad agig pagpangandam sa El Nino ni atong milabay pa nga tuig. Apan hangtod karon wala pa kini mahatag sa mga mag-uuma lakip na ang gisaad ng water system, traktor ug uban pa. Hinungdan nga tungod ni ini giingon nagpabaya si Baclayon nga doon sa mga mag-uuma sa syudad ugbot niya kini nga pakanaugon ug hangyuon sa Cebu City Mayor Michael Rama sa pagpahulip kang Baclayon sa pagdumala sa CAD. The main reason, Mr. Chair, that I would like to give a friendly advice to Mr. Joselito Baclayon to step down as head of CAD to save the faith of farmers and the leadership of Mayor Mike Rama in this time of drought. Si Alcover kinsama o chairman sa Committee on Agriculture sa Konseho na dismaya o nahiubos sa pagdumala ni Baclayon na sa kadlakip na ni ini ang walay suporta o pagpasirado sa People's Farm diha sa South Road Properties. Walay naitabo nga limpyo ni Mr. Baclayon ang lugar. Kaya paglimpyo ang lugar, paglubong ang trigo, ang opisina sa SRP ang among gihangyo ng makatabang si Bo Barquez o ang akong opisina may naka hinahinay og sulbad niya ng problema apan si Mr. Baclayon wag klaro sa iyang pagtabang na mo. Sherry Zamayuy, CCTN News. Sa lainbahin, gibanaban ang heat index din sa Sugbo, posibleng muabot hangtod sa 47 degrees Celsius karong Mayo, suma sa pag-asa ng tagamtaman gayud sa pipila ka mga Sugboanon ang makaluya nga kainit sa panahon. Mga detalye sa report ni Gia Navarro. Nasinati sa mga Sugboanon ang naglagiting nga kainit sa panahon karong nagpadayon ng epekto sa huwaw nga dala sa El Nino phenomenon. Sa manalang ning usa ka motorcycle driver diin, panahon sa udto, mamahuway una siya sa pagpamasahero sa dalan. Matudya nga dili gayud niya irisgo ang panglawas bisan pa manug adunay igong proteksyon sa lawas maong mupasilong siya sa landong kung mahimo. Madadara man sa lawas. So, sa imo mga diskarte aron di ka magluya sa grabing kainit, sir? Tubig na, tubig. Samtang wala gikumpiyansahan ning tindera og isda ang grabing kainit sa panahon sa gawas. Ilabi na nga adunay si gihambing balatian nga high blood pressure diin. Adunay mga panahong malipong siya panahon sa udtong tutok. Initong Mayo kay mo payag puti magamay sa mong balay boya. Gamay kayo niya ang atop-atop na mo kanang gibutang-tangan rag mga karton ba. May paisa doy. Ang init kay sa gabi init nga buong gabi. Susama usab ang gibati ning laing tindera kung diin dili paigo ang gikusgon sa sining fan sa sulod sa ilhang lawak. Aron magpabiling presko ang panglawas, muinom siya og daghang tubig. Grabe, malipong jud bisag mudok ko ra ka. Malipong tus gainit niya ang mong mata ka nang sa tawag ra sakit na ipiyong. Matod sa pagbanabana gikan sa Pagasa, Visayas, moabot hangtod sa 38 degrees Celsius ang heat index kung gibating kainit sa panahon dinhi sa Sugbo.
apan dili angayang kakumpiyansa ng kainit kay sa ilang pagbanabana ning buwana moabot hangtod 45 degrees Celsius ang heat index. Samtang karong Mayo, mosaka pa kini hangtod sa 45 degrees Celsius ang gibating kainit diin itipon ang temperatura sa gawas ug ang kahungaw kon relative humidity gikan sa hangin. Sa maong level, ana na kini sa danger level kung diin matagamtaman sa tao ang heat cramps ug exhaustion ug adunay risgo alang sa heat stroke. Mami paimangno ang pag-a sa Visayas nga delikado sa panglawas ang padayong exposure sa init nga panahon. April up to 45, so and May is 44 to 47, that is danger level, so delikado kini ilabi na if natay heavy activities directly sa init o sa gawas, directly exposed ka sa adlaw. Awag karon sa pag-a sa Visayas ug sa Department of Health 7 nga likayan una ang mga kalihukan sa gawas aron kalikayan ang managlahing balatian sa lawas nga dala sa kainit sa panahon. Kinanang mo gamit og mga protective gears sama lang sa kalo ug payong ug labaw sa tanan, muinumog daghang tubig aron dili ma-dehydrate. Gian Navarro, CCTN News. Subay gihapon sa grabing kainit, syudad sa Mandaue mohimog adjustment sa distribution sa ayuda alang sa senior citizens, samtang gipang-apod-apod na ang cash assistance sa persons with disability. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Nadawat na kaganinang buntag ang first tranche sa cash assistance sa persons with disabilities sa siyudad sa Mandaue. Ang ceremonial distribution gipahigayon sa Mandaue City Sports Complex, din ang uban gipahigayon sa barangay. First tranche, ang atong mga PWD will receive 3,000. Yes, and then on November, another 3,000. In total, they will receive 6,000 per annum. Turun nga ipanghatag ang unang hugna usab sa ayuda sa senior citizens. Sa schedule nga gipagawa sa Office of the Senior Citizens Affairs, magsugod ang distribution April 16 hangtod 24. Kini ipahigayon unta sa mga gym sa barangay apan giingon nga init o galimuot nga do, labi na karon sa panahon o sa gidaghanon sa seniors. Tungod ni ini ang Mandaue ni plano nga ang distribution ipahigayon na sa sports complex. Amo alas ang gi-arrange nga makuan nga ari na lang yun sa sports complex. But considering nga diri hamugaway, air condition, unya kanang naatay kanang medical team, dool sad sa ato ang DRR, dool sad sa ato ang City Hospital, si City Health, naaday medical backup, naay police backup. Siguro usab nga mutaniag og coaster van alang kasakyan sa mga senior citizens padung sa sports complex. Ang senior citizen adunay tinuig nga assistance nga 8,000 pesos diin gitunga sa duha ka hugna. Ana sa 28,000 ang rehistradong senior citizens sa Mandaue. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Sa Laingbahin Bangkal Elementary School, nag-una na og nag-modular distance learning, pero dili tungod sa kainit. So, wa pa masuspenso ang face-to-face classes tungod sa sitwasyon sa eskwelahan nga kapin o sa kabuuan ng walay kuryente. Apan matod sa DepEd nga hapit na kini, mabalikan sa kuryente. Ang kasayuran, ihatod ni Crystal Joy Felerca. Bisan sa wala pa ma-implementar ang modular distance learning sa mga tunghaan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu tungod sa kainit sa panahon, apan ang Bangkal Elementary School naguna nang nibuhat ni ini. Kini tungod sa ilang kahimtang nga sobra na usa ka buwan nga wala pagihapon sila mabaliki og kuryente human kini ni overheat ang ilang meter. Matod ni Dr. Ronald Ferrer, ang Assistant Schools Division Superintendent sa DepEd Lapu-Lapu Division, nga tungod sa kahimtang sa maong tunghaan usa sa ilang lakang nga gibuhat mao ang pagpahigayon og modular learning. The school implemented the scheduling lang for the classes like as agreed and instructed in the morning kay bugnaw pang panahon, so they have the classes in school but in the afternoon kay init na kaysanan, so the teachers were instructed to have the modular. Apan dugang ni Dr. Ferrer nga dunay na kasiguraduhan nga karon o sa sunod semana mabalik na ang kuryente sa eskwelahan. Kasamtangan pang giayo ang main panel board sa tunghaan ug kumahuman kini posible ng inspeksyonon sa MECO. Ang pagpaayo sa main panel board o pag-rewiring sa pipila kabahin sa tungaan gipunduhan sa PTA
ug mo'y kasamtangang lakang nga ilang gibuhat tungod kay nakita sa DepEd nga mao kini ang pinakadaling solusyon sa maong problema. So gi-take na mga kwan nga option, because if we will go to a bigger project nga rewiring it completely, that will entail many months pa. So this is the immediate and probably the practical. Nahinom duman nga nanginahanglan og kapin 2 milyones nga pundo ang eskwelahan aron mapulihan na ang kasamtangang wires ug mga dagko. Apan gibutyag ni Dr. Ferrer nga nanginahanglan kini og taas nga panahon ug dili pa kini posible karon tungod kay nagapaspas sa mga aktibidad ang mga tinun-an, ilabi na nga hapit na mahuman ang klase. In a long term tingali tanawon na siya nga that will be a long term solution kay basi niya po bag mag-overload na po niya, mag problema na po ta. Pero we are touching this because nearing na po ang school end, like end of May. So we still have to catch up with a lot of activities nga dapat in school siya. Crystal Joy Filerca, CCTN News. Sa atong katapusang balita, Police Regional Office 7 mo imbestigar sa nahitabong pag-iskapo sa usa ka person under police custody sa Tudela Municipal Police Station nga mutambong unta sa hearing niini sa korte dito sa Dakbayan sa Danao nitong Martes. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Gipaabot sa investigasyon sa Police Regional Office 7 ng hepe sa Tudela Police Station naman sa iyang personnel nga mao ini eskapuhan silang person under police custody kon PUPC sa dihang mutambong na unta kini sa iyang hearing sa korte sa Dakbayan sa Danao nitong Martes sa buntag. Mato ni Police Lieutenant Colonel Jerdy Espilares, spokesperson ni Police Brigadier General Antonio Abirin, hepe sa kapulisan sa Central Visayas nga ang tumong sa investigasyon mao ang pagsusi kon 11 kalapasan nga nahimo sa police personnel nga may nag-escort silang PUPC. Kung mamatud-an sa investigasyon nga sanaan ang mao nga pulis magatubang kini kasong administratiba, lakip na ang hepe nini nga si Police Captain Liuvel Singson isip command responsibility ug dako ang posibilidad nga marilibuhan kini sa katungdanan. We have obtained initial information regarding how the PUPC was brought to katong paglakaw nila, no? Initially na yung mga nakita nga mga kinahanglang i-consider, no? So we expect that an investigation, a thorough investigation will be conducted and if proven, na yung mga hatagan o sanctions and possible release. Nagpasabot si Pilari nga kung ang usa ka PUPC dalhon sa korte, aron matubang sa iyang kaso, doon ay palisiya nga sundon ang usa ka pulis nga mo'y nagbantay nini aron dili mahatagan o kahigayunan nga makaiskapo. Tungon nini ang ayan nga susihon sa investigasyon kunon sa giyon ang hinungdan nga nung nakasibatang ilang dinakpan. Apan sama sa naandan, kinahanglan nga ipaagi nila sa due process din nila nga kuhaan sa habig ang hepe sa Tudela Police Station, lakip na ang pulis nga mo'y gitahasan nga mubantay sa PUPC. But when he is outside, naa siya appropriate nga security. Now naman may policy ana, police operational procedure on what to do, how to escort the PUPC to the court, no? So mao nay reason nganong na investigation to check if in any step na ay nahimo nga negligence on the part of the police officer escorting the PUPC, and of course if the police commander or supervisor did his job of supervising well this personnel. Kinumduan nga nito nga Martes, Abril 2, 2024, na alarma ang Danao City Police Station, human makadawat og alarma nga dunay piniriso nga nakaikyas human sila mamahaw sa usa ka kananan sa barangay poblasyon. Ngayong nananghin ang PUPC nga si Rodel Nudalo, 41 anyos nga taga sitio Pamatasan, barangay poblasyon Lungsod San Francisco, Isla sa Camotes, nga mukuhag toothpick apan karit lang kini nga mikaratil sa pagdagan ug misuod sa kabalayan hangtod nga nawagtang. Milos alagman hang operasyon ng kapulisan sa lalawigan sa Sugbo apan pagka Miyerkules sa laon, nadakpan ra nila kini human sila nakigalayon sa kaipon nini. Ngayong nabuhat matod pa sa pag-ikya sa PUPC tungod sa iyang kamingaw sa iyang kapuyo ni atong tungura. Arnold Bustamante, CCTN. Mao kito mga balita nga nahipo sa atong kaubanan sa CCTN News and Public Affairs Team. Inyo kato nakita kagahapon sa atong mga balita sa Sairi 47. Di na lang siguro na to alang ang-angon, no, ang atong paghisgot-hisgot mo. Break lang sa tagkadali unya sa atong pagbalik mga paghisgot-hisgot. Please stand by. Hello sa Pinoy. Maayong buntag, Pinoy.
Ako si Jocelyn Boris, hadihang naka-take na ko sa koy, arang-arang na kong paminaw o niubos na dyan ang akong BP. Salamat sa Koy Herbal Capsule. Koy Herbal Capsule! Discover the beauty of the Philippines. Country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay. Ako si Lyudia Caranti Rivera. Daghan ko gibati sa kong lawas. Sukar ko nag-inom aning koy. Daghan akong lawas. Daghan kay salamat sa koy. Nakaayos sa mong balatian. Barato na, ititibo pa. Koy Herbal Capsule. Isang malaking karangalan po ang makaharap ang isa sa pinakamatapang, the most bemedaled soldier. Do you know why you are still alive? Meron pa siguro tayong mission. Pag binabalikan niyo po ang iyong military career, ano po yung toughest battle? Then and now, takot kayo mamatay? Handa ako. Manong Ariel, kayo po ang the push-up man. Balik sa Hello sa Bumay ang Buntag Pinoy. Ug karon sa mga paghisgot-hisgot atong unahon kining mga pagsuspenso sa mga klase, no? Pagsuspenso sa face-to-face classes tungod sa niining grabing kainit sa panahon. Napunaan og dugang 12 ka mga local government units ang mipatuman na sa pagpadaplin una sa face-to-face classes tungod kay ilahang gipatuman karon ang alternative delivery mode of learning. Niabot na kini karon og 22 ang gidaghanon sa mga local government units dinhi sa Subo nga nipatuman og mga kausaban og nipatuman usab og alternatibong pamaagi sa pagkat-on sa mga tinun-an taliwa sa padayong pagsaka sa kainit sa panahon sa Cebu tungod nining high heat index. Kanumduman niadtong Miyerkules niabot og napulo ang local government units nga nisuspenso sa ilang face-to-face classes. Naglakip kini sa Lapu-Lapu City, sa lungsod sa Liloan,
sa lungsod sa Konsolasyon, sa Dakbayan sa Naga, sa Dakbayan sa Talisay, Dakbayan sa Toledo, lungsod sa San Fernando, lungsod sa Ronda, Minglanilla ug sa Cordova. Apan dugang mga munisipyo, mga kalungsuran ang nisunod usab sa pagpatuman sa pagsuspenso niining face-to-face classes ug nag-awhag nga usbon ang pamaagi sa pagkat-on sa mga bata ngadto na sa online o modular mode of learning. Kagahapon niabot og dugang mga kalungsuran nga nipatuman sa pagsuspenso sa klase ug naglakip kini sa lungsod sa Poro sa Camotes nga nagpatuman og class suspensions from April 4 to 5 sa public and private schools sa tanang levels. Sa Asturias nga nagpatuman usab og pagsuspenso alauna sa hapon sa Abril 4 kagahapon hangtod na sa Abril 12 sa tanang public schools. Lungsod sa Bajan, April 4 to 19, public schools gikan sa pre-elementary hangtod na sa senior high. Sa lungsod sa Tuburan, April 4 to 5, sa mga pampubliko o pribadong tunghaan, elementary and secondary levels. Sa lungsod sa Tabogon, April 4 to 6, public and private schools sa tanang levels gihapon. Samtang sa lungsod sa Balamban, April 4, 12 noon kagahapon until further notice alang sa public schools, preschool to senior high. Samtang sa lungsod sa Sibonga, April 4 kagahapon hangtod sa Abril 12 sa tanang pampublikong tunghaan. Sa lungsod sa Medellin, sugod gihapon kagahapon hangtod sa Abril 12, public and private schools, preschool to senior high. Sa lungsod sa Compostela, sugod karong adlawa April 5 hangtod sa April 12 sa public and private schools from preschool to senior high. Sa lungsod sa San Remigio, sugod karong adlawa April 5 alang sa mga pampublikong tunghaan gikan sa elementary hangtod sa secondary levels. Sa lungsod sa Tabuelan, April 4 to 5 public schools all levels. Kining maong mga local government units mopatuman og modular learning diin ang mga tinun-an dunay self-learning modules printed ba or sa digital format na mo'y gipatuman usab ni atong mga nagpuyo sa mga layong dapit o sa mga probinsya nga dunay way klaro nga internet connection. Ang Mandawi City maulang ang nagbinugtong nga local government unit nga nagpatuman og blended learning approach. Samtang sa Cebu City, si Mayor Michael Raman ni Paibaw nga siya mo issue lang og executive order nga nag-uswag sa oras sa klase sa tunghaan gikan sa alas 6 ngadto sa alas 11 sa buntag. Matod sa Cebu City Public Information Office, si Mayor Michael Raman ingon nga iyang itugyan ngadto sa kadagkuan sa mga tunghaan sa syudad ang pagdesisyon sa pagsuspenso sa face-to-face classes tungod sa grabing kainit. Tungod kay matud pa nakaluwat na siya Executive Order 1 nitong August 2022 nga naghatag kanila og katungod nga mo deklara og pagsuspenso sa klase taliwa sa mga kalamidad og mga weather disturbances. Ang Cebu Normal University sa Dakbayan sa Sugbo nipahibaw nga ang klase alang sa Integrated Laboratory School, College and Graduate School lakip ng ilang external campuses sa Balamban ug Medellin mag-online classes lang sugod kagahapon hangtod sa April 12. Samtang si Mayor Jonas Cortez miluwat usab og Executive Order number 18 ni adtong Miyerkules agig tubag sa nagkasaka nga grabing kainit nga nakabalda sa pagkat-on sa mga tinun-an nga nagtambong sa ilang face-to-face classes. Sila mo adopt ang Mandawi mo adopt og blended learning in public schools from daycare and kindergarten to senior high school starting Thursday, April 4 until the end of the month. Blended learning combines traditional face-to-face teaching with online instruction. Buti pasabot, ang physical classes magpadayon with adjustments for student safety and comfort during the dry, hot season. Matod ni Cortez, it was recommended that a shift from full face-to-face classes to a blended learning mode of partial face-to-face and modular mode would be the best course of action in all public schools in Mandawi City as a precautionary action to the increasing heat index.
Matod ni Mayor Cortez, ang mga tunghaan mag-categorize at mag-divide sa mga klase sa duha ka grupo o set sa mga tinunan aron pagsiguro nga dunay proper ventilation, spacing, malikayan usab ang overcrowding nga posibleng makagrabe sa epekto sa kainit sa panahon. Ang mga set A learners matambong sa face-to-face classes gikan sa alas 6 ngadto sa alas 11 sa buntag matag Lunes ug Miyerkules, samtang ang mga set B learners mao gihapong orasa apan sila mutambong Tuesday and Thursday. Unya modular mode ang gamiton human niini. Samtang ang Biyernes will be allotted for students who will need intervention or further help from the teacher. Ang syudad miduga nga blended learning ipahigayon usab alang sa daycare students. Si DepEd 7 Director Salustiano Jimenez mibutyag nga kining mao mga local government units dunay authority nga mosuspend sa face-to-face classes sama usab sa mga pamaagi panahon sa bagyo guban pang mga kalamidad. Gawas niini, matod ni Jimenez nga ang public and private school administrators duna sa discretion and authorization to transition to modular classes. So mao ni no nga ang sa ito sa Mandawi, even private schools, no, ang ako nahibawaan, ang Ateneo Sacred Heart School Ateneo de Cebu, ilahasang gi-half day ang ilang klase karon tungod kay aron malikayan matud pa ang grabing kainit nga kasagaran mahitabo lunch and hangtod sa hapon. Pero mao lagi kagahapon nag-share ra gyud ko sa update ba para ang mga tao sa and those on my network on social media makakita sad sa latest update sa mga klase nga gipang suspenso, no, face-to-face classes nga gipang suspenso sa mga local government units. Ang mga taga Cebu City murag yug kanang wa gyud nahimutang kay unsa nag-snow balay kuno dinhi. Mao na ningon naman ang mayor nga iyang itugyan nga tus mga kadagkuan sa tunghaan. So kagahapon na mahayag si Mayor Michael Rama, ingon si Mayor Michael Rama nga imbis nga mo-appeal sa gibuhat sa ubang mga local government units nga nagsuspenso sa face-to-face classes tungod sa grabing kainit, sila mo patuman sa Cebu City ug adjustment sa class schedules. Kini matud pa mo ay consensus nga nakabot sa nagkalain-laing stakeholders. Sa iyang programang Ingnang Mayor sa Subuanon Channel sa Cebu City Government, si Mayor Michael Rama niingon nga dunay mga nasudnong mga guidelines kabahin sa mga kalamidad, mga disaster ug sila kinahanglang i-revisit labi na kabahin sa climate change. Iyang gipahinumduman ang tanan nga niluwat na siyang Executive Order No. 1 itong Agosto 2022 nga naghatag og authority sa school heads nga mo desisyon kung gusto ba nilang isuspenso ang klase mao nga siya sa sayong bahin kuno dili sama sa ubang mga LGU wa siya ni-declare og suspension of classes. Ug iyan na lang gitugyan ang pagdesisyon ngadto sa kadagkuan sa mga tunghaan kay matud ni Mayor Michael Rama mas nasayod sila sa specific nga mga sitwasyon sa ilang respective nga mga tunghaan. Apan matud pa kasagaran sa mga tunghaan nagpaabot man nga siya mo anunsyo iyang gipatawag ang multi-sectoral convergence meeting with the Department of Education lakip sa maong nitambong sa maong meeting. Sa iyang kasinatian matud pa labi na panahon sa COVID pandemic nga convergence meetings are very effective in coming up with measures in dealing with crisis situations. Matud Mayor, ni Mayor Michael Rama nga human niini nga meeting duna kunoy na kasabutan nga paradigm shift. Ingon si Mayor Michael Rama, unsa man nga paradigm shift? Usbo na mo ang oras sa pag-eskwela. Unya ni agree ang DepEd. Matod ni Mayor Michael Rama, unang gisugyot na sugdan ang eskwela, ang pagtungha sa mga bata alas 5 sa buntag. Apan ilang nahisgutan nga medyo sayo ra kayo. So ang desisyon, giuswag nga alas 6 na lang sa buntag ang klase, unya mahuman og alas 11 ug walay klase sa hapon. Ingon si Mayor Michael Rama nga nag-andam na siya og executive order to really bring about changing the time in going to school. Subay ni ini iyang gimanduan ang Department of General Services sa Dakbayan sa Sugbo nga isiguro gidayon ang maayong street lighting labi na sa mga bukirang barangay alang sa kaluwasan sa mga tinun-an nga maglakaw o muadto sa tunghaan sa sayong buntag.
ang Philippine National Police ug ang Liga ng mga Barangay Cebu City ipaabot usab nga moabag kabahin niini. Si Mayor Michael Ramani niingon nga iyasang konsultahon ang private school administrators ug kuhaon ng ilang feedback kabahin sa maong sugyot sa di pa siya mopirma sa executive order. Matod ni Mayor Michael Rama nga ang iyang proposal mas maayo kung itandi sa pagsuspenso sa face-to-face classes, diin ang mga tinun-an matod pa da magduwa-duwa lang kuno eh, unya unproductive na kuno kaayo. Matod ni Mayor Michael Rama, you have to be somehow with precision, calculated risk, calibrated move. Lahi ergyud ning Singapore-like city of Cebu with a touch of Melbourne-like features. Oy, kinanglan ko matod sa mayor, with precision, calculated risk, calibrated move. Iyang gitumbok nga ang mga tunghaan ko, no, medyo nang off guard sa sudden kalit-kalit nga pagsuspenso sa klase sa pipila ka mga LGU nga mga tinun-an. Ang resulta ko, no, naglaroy-laroy lang ko, no, kaya wak ko no'y lesson modules nga giandam para nila. Pero ganaan ko ni Mayor, gwapo kay mo mga termino, paradigm shift, precision, calculated risk, calibrated move. Mauna din, ay naana ng mga kuan, mga pamahayag o ka ng moves ba, basta Singapore-like city of Cebu. So, padayon gyapon si Mayor Michael Rama, why pagsuspensus face-to-face classes? Iya lang giusab, iya lang gi-paradigm shift, giusab ang oras sa klase. So, ato nang atangan, unsa na po yung mga reaction sa mga kuan ani, sa mga netizens, no? Kabahin aning bagong lakang sa Singapore-like city of Cebu, nga wa gihapon nagsuspenso sa face-to-face classes apan nag-paradigm shift lang isip kal part sa iyang precision o calculated move. Sige, ito nang atangan. Labang tas pikas, init nga adlawan kani lahi pud ni sunog pud sa talisay ug sa Minglanilla ang miigo, no? Or do na sa tay daghang nakit-an sunod-sunod nga mga grass fires pud apan kining bag-o kagahapon ni sa kadlawon 42 ka mga panimalay dito sa Purok Mangga, Sitio Fatima, Barangay Linaw, dihas lungsod sa Minglanilla ang na-appeal yun sa pagkasunog mga kadlaw ni Igo ni atong Huwebes, Abril 4, 2024. Matod ni Fire Officer Juan Ben Joseph Bled, Fire Investigator sa Minglanilla Fire Station, ang sunog nagsugod alas 3:20 sa kadlaw ug nakontrolar sa kabumbiruhan alas 4:15 sa kadlawon. Fire out gideklara 4:37 a.m. ug ang damage nga estimated 2.2 million pesos. Matod ni Blend, kasagaran sa mga nasunog nga balay ginama sa mga light materials ug sikit-sikit pagyud. Way na tala nga mga naangol sa maong insidente. Samtang padayon pang giimbestigar ang hinungdan sa maong sunog. So wa pa nahitabo ang sunog sa Minglanilla usa sa ka warehouse sa Rabaya Street sa Sitio Kimba, Barangay San Roque, Talisay City, nga adunay mga hardware supplies. Matud pa, mauusab ang sama sa PVC pipes, solvent, power tools, welding rods, ug uban pang construction materials na sunog sad ni atong Miyerkules, Abril 3. Si Fire Officer Juan Jerome Dolauta may butyag usab nga ang kayo nagsugod alas 9:51 ang sunog nagsugod na alas 9:51 sa gabii ug nakontrolar alas 10:45 sa gabii. Napaong ang maong kayo alas 4:02 sa kadlawon sa sunod adlaw, Abril 4 ug ang damage ni abot og 21 million pesos. Padayon pa sa mga gisusi ang hinungdan sa maong insidente gitan-aw pasad sa mga investigador. So magamatngon gyud ta labi pa karong mga grabing kainit sa panahon, no? Dili gyud na malikayan nga medyo kuan pod delikado labi pa sa mga panimalay kay kuan man gud kanang ang uban, no, kanang malanay ang mga wirings, mas delikado gyud ba, so, mas may gyud nga magbantay lang gyud ta, mag matngon ta sa atong mga kagamitan og mas kanang mas abtik ta sa ato ang mga panimalay. Aritas dugang paghisgot-hisgot ato sad ning unahon ang kining tubig, no, sa MCWD. Kaya ang MCWD niingon nga ni minus ang supply and expect less water. So katong yung tag-expect less water,
katong mga daan ang nagyaw-yaw kay way too big. Unsa man to padung na to snow water. Kay less water na gid kuno ni ubos ang supply. Ang Metropolitan Cebu Water District nakasinati og water production deficit of 42,452 cubic meters niadtong Miyerkules. Tungod na ni sa epekto sa El Nino nga moresulta usab matod pa sa mga konsumidor nga makasinati og low pressure to no water supply. Base sa data sa Water District Production Team, ang MCWD was only able to produce at least 258,548 cubic meters of water on April 3, matod sa tigpamaba sa MCWD nga si Minerva Herodias. Matod ni Herodias, ang MCWD nakahimog 310,000 cubic meters per day. So matod ni Herodias, ang MCWD makaproduce og 310,000 cubic meters per day before ang El Nino. The water demand in MCWD's franchise area is around 600,000 cubic meters per day. So murag tinunga. Apan ang resulta kuno ining water supply deficit moresulta usab sa intermittent supply of water to elevated and interior areas. Ang MCWD mao kini naghatag og nagsupply og tubig sa upat ka dapit og upat ka lungsod sa Metro Cebu nga naglakip sa Cebu City, Talisay City, Mandaue City, Lapu-Lapu City, Cordova, Consolacion, Liloan ug Compostela. Ang pagkunhod sa supply sa tubig has occurred across both surface and groundwater facilities nga gi-manage sa MCWD. Naglakip kini sa Klupan, Lusaran, Compostela, Kutkut ug Buhisan ug sa Tisa Filter Plan. Ngayong Marso 13, si MCWD Chairman Jose De Luz III nibutyag nga ang haklupan production ni kunhod ngadto sa 20,000 no gikan sa 30,000 nga cubic meters per day. Samtang ang Lusaran ni kunhod usab ngadto sa 20 gikan sa 30,000. Ang Compostela Kotkot production ni kunhod usab ngadto sa 3,000 gikan sa 10,000 cubic meters per day. Ang Buhisan og Tisa Filter Plant production ni kunhod usab sa 4,000 gikan sa 6,000. Matod ni Herodias, ang water levels nining maong mga dam facilities had further decreased since then. Recent data from MCWD indicate that Taklupan production had decreased further to 14,113 in Buhisan to 3,700 and Manila Water to 36,982 samtang ang Lusaran ug JE Hydro to 16,162. So, kanang expect gyud nga musamot pa gyud. Pero dunay mga nakuha nga mga detalye ang Sunstar Daily nga usa ka subscriber diha kuno Barangay Sambagdos ni padayag sa ilahang kanang dissatisfied sa services provided kayo di ko na ni makakompensate sa amount that ila that they are paying. Matud pa ang water ko no, at tubig ko no na 2 to 3 a.m. o kasagaran ilahang mga gripo, way agas, tibuok adlaw. Murag alas 2 lang at alas 3, muagas. So, dengi pangutana, kabahin sa ilahang water conservation practices, wa ko no i-conserve, kayo sa may conserve nga, wa may tubig. Usasab ka kliyente sa MCWD, taga-talamba ningon, bisag diting huwaw, walay agas ang gripo. Kung di magpundog tubig, way tubig magamit. Sa programa ni Mayor Michael Rama, iyang giilang 11 ka mga concerns related to El Nino that were discussed during their emergency convergence meeting last April 1. Naglakip kini sa scarcity of food and crops due to lack of water, pag tumaon niya sa mga sakit sa livestock, sa mga kahayupan, limitadong tinugdan sa tubig o kawad-o na gid sa tubig, public safety such as fire incidents, occurrence of summer-related skin diseases, loss of livelihood sa mga mag-uuma, mental health problems, increase of pests on crops, disruption of classes due to the high heat index, decrease of agricultural products, and the pagkauga na unya, drying of ponds. Matod ni Mayor Michael Rama, doon na sila yung mga giandam, mga short, medium, and long-term measures aron matubag ang 11 ka mga concerns kabahin sa food and water security. Gibutag usab ni Rama nga sukad sa milabayng tuig, short-term projects had been implemented including acquiring seedlings and conducting education campaigns
through the City Agriculture Department. Yang anong giaway man ni Kunsihal, ano pwede magyong lagutang Kunsihal John Alcover, anang imuhang City Agriculture Department head, kaya wagi ko no nag-andam, wagi ko no gibuhat bahin aning mga problemang nasinati karon tungod sa kainit sa panahon. Matod ni Mayor Michael Ramang, ang farming supplies gipang apod-apod niadto pang Oktubre 2023 ug ang DVMF or Department of Veterinary Medicine and Fisheries nagsugod nag-monitor sa mga vector-borne diseases in livestock. Routine checks will also continue until June on livestock farmers. Collaborating with MCWD, ang city, ang syudad, nihatag nagkatong mga mobile tanks sa dapit sa kasapaan sa barangay Buot ug Kambinukot aron makolekta ug mafilter ang tubig for distribution to affected communities. Kini operational sugod sa milabayng semana samtang ang sa Buot magsugod karong semana, matud ni Harold Alcuntin na may pangulo sa City Disaster Risk Reduction and Management Office. Okay, so sa di pa ako ning daginuton gamay ha. Ako ning daginuton lang gamay. Kay dunay bag-ong hepe ang kapulisan sa nasod, tong bag-ong PNP chief unya gi-appoint ni murag karon lang semana last Tuesday no. Ang bag-ong gitudlo nga PNP chief nga si General Romel Francisco Marbil gitudlo niya tong Martes ning semana ha. Unya ihang una gyud ayong gikuan making waves iyang pahimangno ngadto sa mga pulis. Di kuno pwedeng mo gamit og cellphone. Labi na kadtong mag-surfing sa Facebook o niya magtanotan og mga videos panahon sa oras ting duty. Sus, kung pulis pa ni Surudel mo, apil ganis makasabaan si Hipil. Maka na di pwede mo gamit cellphone, di pwede mo tanaw kung sa to, di pwede mo tanaw og ka ng mga videos. Sa una lang. So, money kamanduan ni Marbil, no? Bagong PNP chief. Ni PNP chief, ingon siya, wag puro Facebook sa bagong PNP chief. Yang gusto nga, why cellphone sa mga polis? Mutun sa reactions ka polisan, ano yan? For sure, di gina mo supak ang kapulisan. Pero, saan man ni mo, chief, kung ang ato ang kapulisan, mausad, dako ba nagtabang po ba ya? Kay social media na biyaro no sa makamonitor o mga krimen or maka-follow up, di gid pwede. Di kuno pwede kuno in. Ingon siya, dili pwede mo gamit og cellphone for recreational purpose. So, gamit kayo mo, ana, ka ng official yun inyong gibuhat, na mo yung gi-follow nga lead, mga ina-ana ba? Sa iyang unang press conference niya itong Martes, sa dihang siya gi-appoint, matod ni Marbel, instead nga gamiton ilang cellphone, mas may pakunog tutukan sa kapulisan, ang pagtuman sa ilahang mga katungdanan labi na sa pagpugong o pagresponde usab sa mga krimen aron pagsiguro nga hapsay o malinawon ang ilang mga areas of jurisdiction. Ingon si Marbel, this is my first and last warning. No cell phone during duties. We need patrol. Pagka nahuli ka namin nag-cellphone, there will be no forgiveness. Very strict kami dyan. Gusto namin duty-duty. Kapag patrol-patrol, andito yung mga commanders natin, I need beat patrols. Gusto kong maramdaman ng tao yung mga police natin sa baba. He however acknowledges nga mga cellphone, primary mode of communication on the ground. Apansiyan ni Tubag, you know if you look at the tao naman na masyado naman matagal, hindi na siguro nakikipag-communicate yun. I caught many people, mga policemen natin when I was regional director. Hindi naman ho nag-cellphone yan, may tawag. If we see them watching, alam mo naman nagpa-Facebook lang yan o nanonood ng video. Kaya meron naman kaming discernment for you. Hindi naman kami mahuhuli, tapon ka agad. Discernment. Ano ang ginagawa nyo during that time? Oh, so pwede po. Naagihapon. Tanawon yun. Klaruhon yun. Kaya kung nagsige nilang sa mo diyan, TikTok, Reels, mapiti yun mong Chief Marbel. But right now, sabi ng DIDM o Directorate for Investigative and Detective Management, may mga radios naman kami. So there's no excuse for our policemen to use their cell phones. Na mabalik mo gradyo, di mo pa cellphone nun yun. Marbel also ordered the shortening of the weekly flag raising ceremonies to ensure that policemen were already on their assignments by 8 a.m., responding to the concerns of the public. The top cop held on Tuesday morning his first command conference where he laid his policies. Iyas ang gimanduan ang mga police commanders to be a good example to their men.
Ang kailangan ko lang ano ba yung direksyon namin and kung nawala ka then out. There is no forgiveness kapag nagkakamali ang mga police natin. We just come up with better measurements for our police na dapat ito ang standard na hahabulin nyo. If you cannot cope with the standard, then we will teach you how. Ang sabi ko nga, we lead by example. We need yung mga officers doon sa taas to lead by example. Yun ang priority natin. Alam naman nila kung ano ang tama sa mali eh. Hindi naman natin kayo i-strike. Kung hindi kayo capable, then we will remove you. We have parameters enough na to check yung police natin kung magaling or hindi. So there's no need na kailangan magkamali mga tao natin. Hindi namin gagawin yun. Ayaw namin magkamali ang tao namin, then we will help them. Ang focus ko ni Marbel sa iyang paglingkod sa katungdanan, tulo ka buok. One, quality of leadership, knowledge and ability, professionalism within the ranks, expanding the ability to uphold the law, maintain peace, order, and fight local and transnational crimes in all forms and manifestation, and three, striving to increase the public's level of trust in the national police agency. So, mauna, daghan ka ayog bantayanan, pero bantayin inyong cellphone, kay di ganahan si Chief PNP na magsigilag cellphone. Trabaho ko, no? Wanam tay oras, ato'y padangat ang giandam ni Tatay Dorong na yung pulo kong kinabuhi. Ang bisan unsa ngatong buhaton kinanglan nga kini atong gibuhat tungod kay kita na higugma. Ug kinanglan nga maong gugma, putli kayo. Huwag man sa pagka makarunin. Huwag hidden agenda. Kay kung ang atong pagbuhat nagbugna gikan sa putli nga motibo kini atong gibuhat aron kita buhatan dili aron mudaw. Kaya ang bisan unsa nga tumbuhaton unya nagpabot kita nga doon na kita'y makuha gikan ini sato pa diliputli ang atong muting ug dili gyud kini makapahimot sa Ginoo kay sa 1 Thessalonica 2:4 na gihon wala kami tuyo sa pagpahimot sa tao kundi dili sa Dios nga nasayod sa atong kasing-kasing. Mahimo na itong taguon ang tinuod na itong motibo gikan sa bang tao apan dili kini matagog na ito sa Ginoo. May isun, mo kanyang pulong na naghatag giya sa itong kinabuhi. Baga po kita. Nagito nga man, imuha nga ang tanan namong buhaton among gibuhat tungod kay kami na higugma. Ang imong katuyuan nga ang gugma mo pagtigbabaw kayo sa mong kasing-kasing kay ikaw mismo mauman ang gugma. Amen. Mahal sa mahal, salamat sa Espiritu Santo. Ang pulong mo ang iwag sa galang ko. Pulong ang kinabuhi ni Tatay Dodong Limchua may nagtapos sa itong tulumanon. Dagang salamat sa Koyog sa Philippine Airlines. Thank you very much, Archbishop Jose Palma. Nanaydayan ng Tatay Dodong Limchua. Thank you, Sir Dennis Tabar. Salamat. At mga kaubanan sa TOC, Sir Robert, Miss Inday, Sir Matmat, Sir Andrew, Miss Joanne, sa Newsroom, Sir Michael, Sir Adele, Sir Raymond, Sir Bruce, ug diri sa studio, si Ferdy. Sangaan sa kong partner nga si Manny de Los Santos, sa Rabakala, kanyang alagad sa kahanginan, Malu, Inokando, Tabar. Salamat sa inyong papakiguban sa Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. God bless us all and happy weekend. Isang malaking karangalan po ang makaharap ang isa sa pinakamatapang, the most bemedaled soldier. Do you know why you are still alive? Meron pa siguro tayong mission. Pag binabalikan niyo po ang iyong military career, ano po yung toughest battle? Then and